Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ayaw na pabuta. Kapasalamatan ko ikaw. Nakaila na kayo ko nimo. Wa kay batasan. Higal ang Minard Benavides. Hello! Sinvergüenza! Barsino! Layo ka kayo sa anak mong si Jumari Benavides. Ayaw ug ikumparar na ko ang akong unico iho, Barsino. Si Jumari Benavides, siya unta mao'y labing takusog ang ngayon nga mo'y mamahimong supremo sa kapatiran sa espiritual o dili ikaw. Barsino! Sinvergüenza ka! Wa kaya ngay nga mahimong leader, Minard. Wa! Abi na kung atras na lang ka, umapauli na lang ka sa syudad. Way mahitabo sa akong mga tinguha kung ako ka buhaton, Krish. Chumari, Ang nahitabo nga pagdagit nila nako. Maisip ra ka to nga isolated case. hisabtan na ka. Salamat, Krisha. Niyari hapon ko, walang suportahan ka. Gisag unsa pa'y mahitabo. Gisaad ko na sa akong kaugalingon, Chong. Pabor sa katarong nga atong gibuhat. Busa, siguro gid ko nga dili kita pasagdan sa Ginoo. Unsay sunod ni mong buhaton? Magkikita ko ni Padre Ferde Martiniano. Muuban ko nimo. Okidoki dong. Ako nganda mo ng auto. Salamat, Maki. Ay, ang sabay salamat. Uy, nga ako man ang trabaho. Magpasalamat yun kay ko sa ibong matinud-anon kayo nga serbisyo, Maki. Oh, nanarbaho man ta dong. Mao nga, buhat lang sab ko sa akong obligasyon. Di gid magtinapulan kay trabaho ba akong tuyo aron na sweldo. Mao ka na husto, Maki. Dong Jumari, Maki? matirang matibay. Maki. Matirang matibay. Hello, Mami Rolaida. Iya, Krisha. Kumusta na bang kaniya? Nia, kaluis Ginoo padayon sa pagsimba kaniya. Ma'am. Iya. Yes, Mami. Mao ka ng tinuod. Tungod kay bisag unsa pa ang mahitabo. Dili og dili gyud nako ibaligi ang akong kalakang satanas. Ilabi na ang akong pagtuo, Mami. Krisha, unsa ko ka nagipanulti mo? Wa na'y nalilong nako sa tanang bahin ni mo, Ma'am. Bahin sa unsa? Sa tanan. Tanan gyud, Mami. Ilabi na sa imong pagkasatanista. Sa? Pero magkalaong ka. Nga magpapili ng akong pagrespeto ni mo kainahanta ka. Iya. Kung nahibaw ka pa lang, gibati ko karon ang tumang kauaw ni mo. Mao kini ang kanunay na kong gihuna-huna nga. What if moabot kini kayo na nga masayod ka nga sayawa ko ni Simba. Madawat pagkagihapon ko ni mo isip inahan. Mami. Magpasalamat paghihapon ko. Nga bisan makausawa gyud ko nimo tudloi sa mga pagtulunan nga gipanudlo sa inyong kulto ngadto sa inyong mga miyembro, Mami. Tugod kay bisalig ko nga apil ka na sa akong kaluwasan. Unsa? Oo, mo ka na'y tinuod. Sa dihang bisod ko nining maong pagtuo, dako na sab ang akong kasiguruhan nga luwas na ako ug ang tanang sakop sa akong pamilya. Inig-abot na unya sa panahon nga laglago na ang tanan nga may kinabuhi ni ining kalibutan. Mami, professional ka. You're a lawyer. Pero nagpaila ka kultong sungaya. Please, ayaw pagsultig sama ni Ana. Bay na, Mami.
Kay napamilakaw si Jong. Ayaw una. Bye. Temporary lang ang crush siya nga maangkon sa taon ni ining kinabuhia. Kung ibaligya kang satanas ang kalag ni ini. Sama nga ang tao aning kalibutan at dili sa permanente. Apan gituyuan gid ni Mami Rolaida ang dili makatawahanon nga desisyon. Kung dili, hiwanon. Kinsa man di ang gikasulti ni mo sa phone? Si Mami Rolaida. Tara. Nagpaabot na to si Maki sa silong. Andam ng sakinan. Sige, tana, Jong. Nausab gyud ang ibabaw sa dakong bukid, no? Nawa na ang gibugwak nga aso timaan nga nabuhi pagbalik ang bulkan sa Olympus. Nahimo na karong tourist attraction sa lungsod sa La Tierra. Ang manindot katalanawon, Jom. Nga daw, usagid ni ka paraiso. Buhi ang imahinasyon bahin sa misteryosong dapit nga yuta sa adlaw. Tinuod gyud ay nga naay Tierra del Sol. Og ni patimao na gid kini nining modernong panahon. Wapay bisan usa nga nakaadto ni anang dapita. Kay gideclare man ni sa local government unit sa La Tierra og Mines and Geosciences Bureau nga danger zone. Gusto ka, Krisha? Pero usa unya nining mga adlaw. Maabot ko unya ka ng dapita. Jo Marie, Oh, Krish. Ipadayon ko gyud ang akong tinguha nga mahiabot sa katingalahang yuta sa adlaw. Cordillera del Sol. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Sinvergüenza. Di mo ba kontak ang numero sa cellphone? Aning Erwin. Asan makining tawhana karon? Hello, Senior Supremo? O sa makining numero sa cellphone ni Erwin. Hindi magkiri makontak. Uy, mao ba? Usa kay di na hitabo itong tawana? Sosiha sa Azucarera de la Tierra. Kung tuwa ba? Kay sa among panagsulti sa phone ni Barsino. Di panayag siya nga nasayod kini. Bahin sa kong tao ko no. Niya akong ipapariin dito sa karaang sementeryo. Ay. Pastila delikado, Senior Supremo. Usay buot mo ipasabot. Tigaligtuan na ron siya sa mga kamot sa tong kaaway antagonista. Unsa? Sige lang. Kay magsusi ko kalabot ni Supremo. Kuntaka na yun ko og unsay kalaki, ha? Tar sila. Ariglado, Sir Minard. Nalipay kayo ko nga gibuhian ka nila. Bisita maguno ko nila adong higayon ha, padre. Og dili bihag. Mao kanay buot nilang palutahon. Mao ba? Niaman karon sila sa La Tierra, Padre Ferde. Tuhod ay. Dinhi ang kanhing suod kayong higala sa imong amahan. Si Barsino. Mao ba, Padre? May gibaon siya nako. Oh. Ha? Pahulungon ko niya sa akong mga tinguha bahin sa misteryoso yuta sa adlaw. Oh. Ang Tierra del Sol. Gidid-an sa kuniha, Padre. Hugot sab ang pagbaod niya nako. Pisa nag-unsapay may tamo. Huwag makapugong nako. Jumari po'y Davides. Mauning ni ako karon para makigsulti nimo, Padre. Mas labing maayo hinuol. Dili kita mo atras. Dili na to tagal og higayon ang mga satanista nga mao ang mudaog. Oh, Padre Ferde. Nahibaw ko nga desidido kayo ka. Way nag-usab sa nag-una na kong plano. Mao pagyapon karon ang gusto na kong buhaton. Maayo kung mao ka. Kung nagtinguha sila nga mutaak sa Tierra del Sol, mas dako nga akong tinguha kay ang usa ka maanindot nga paraiso alang lamang sa mga matarong nga katawhan sa Dios ug dili alang sa imperduhanong mga satanista. Jumari. Dalaygon kayod ang Dios, Padre. Matarong siya. Dios siya sa hustisya ug katarungan. Ang iyang pagbuot pagyapon ang matuman. Iyang pagbuot gayod ang matuman. Amen, Padre. Amen.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!